Ang Christian Restorative Justice mao gani pag-restore sa dignidad sa tao, dili lang sumala sa imagination sa tao kundi sumala gyud sa plano sa Ginoo. Ang tao dili na kay mahiuli nga tuniya kundi mahimog yung iyang sinagop nga mga anak diha ni Kristo. Gitawag sa pagtubo sa pag-isuod sa Ginoo hangtod makaambig niyo sa kabulhanan sa Ginoo didto sa iyang ginarian sa langit sa kinabuhi ug kalipay nga wala nay katapusan. Ang damgog pangandoy sa Ginoo para nato magagad masana pagbulig sa tao. Mao na kita mismo abligo ta sa buhaton sa Ginoo rin nato aron magamit sa tas Ginoo. Modangop ta sa Ginoo aron niyatang luwason, maalat ta sa gulingon aron magamit ta alang sa iyang kaymayaan kung kaluwasan siya katawan. Ang akong mensahe nila una gidanina ko sila sunod, welcome din kayo ang gusto nga muhalad silang kaugalingon o banat. Mudasig mi nga muduol sila aron makatinabangay ta sa atong panimbaso nga paduol tas Ginoo, magpabag-o ta sa Ginoo, sugo diha sa mga tao nga nagumon sa bisyo, nagumon sa drugas, nagumon sa kriminalidad. Atong gidasig sa naguban nga dili unta magmatingga ang kasing-kasing, contribute sa unsang paagi aron mahimaya ang Ginoo diha sa iyang katawan, labi na sa mga tao na naulipon o naglisod tungod sa kagumon sa bisyo sa drugas ingon man sa kriminalidad. So mao na akong tanyag og dani sa mga tao. Salamat inyo tanan.